Okay, maadjong adlaw ninyong tanan og welcome back to my channel. So for today's video is another cooking series na pod unsa gikan mako sa laing-laing lugar no. So ang mga nakatunan ato og mga namatikdan gi-apply no aning lutoa. Di ba? Laira. Paba. Pag matanos ka buntago, nagsugod na abis lang papa sa mga nagdadali na puglakaw kay manabo lay kog daon sa usang oras sa binibahion sa pag-abot no ho. Nakita ko dazon og mimis aw jung gipalit dazon kay sakto jamo kay nahurot na pud among ginamos kay magamos na pud koron kay majum kuning tagbilaran dao kay kanang murag everyday tabo jud ba. Unya nakita ko og bulinaw nga gagmay kani perfect jamo jud ni himong ginamos as in kinahumutan mo na ning basig nakapalit na kog mimis ning palit pa sa kog bulinaw aron daghana na kog gamuson karon. So daghan sa mo mapaisda man nagbapakar ni any day na adyo na sige sa kuan sa dao tagbilaran no kay di compare sa mga lungsod-lungsod kanang naadyo na mga kanang tawag ani exact day o kanus adyo ang tabo unsa ni palit pug ko og kanang karning baka ni palit kog mga gulay katong gulay no naratos mga 700 sumurag bana pud murag mas makatipid jud day ta mamalit jud tag merkado unya karon gitagaan kog kanang uog mulmol di ba maadyo jud pud ning sige tag lili to isda basig wa ta mo palit ba kay sigog lili kay naikag lay kos forma gitagaan mahinom kog sa mulmol kog ununa na kay murag lamian unsa karon ning dongkos ICM kay mopalit ko aning jar kay awan ni siyang butangan sa ang ginamos kay murag daghan ra jud og napalit madyo man ning ICM og dao kanang merkado sa dao kay gatapad ra mo gud sa laga at bang so awan ra siyang gitabok ba kay dali lay ko kan sa dali kog uli kay magluto palagi ko unsa wa na ko kaabot og magluto og paniudto so manang buhaton na lang naho karon is magluto na lang kog pang snacks kay liman ba bukang ako pa say ka drive unya usang oras pa ba ng bihayon unya karon nagsugod na po ni sila og kanang mag-tracer no nahuman na nila ang duha ka luwang nahuman na lag-abis so first na hong gibuhat is awas ang hugasan una ning mimis kay aron mapato na to ni kinahanglan man jud itong patuo na to so gihugasan na siya mga kapila kay gikuan ba sa nagi kamot-kamot ba na tong merkado so dapat jud pud man hugasan kay aron limpyo ba jud ni ato ang ginamos kay i-ferment ba ni nato no so dapat ikaw mag-ferment ka dapat kuan jud na siya kanang cleanliness is the key di ba kay basi maglibot-libot ra ang bakterya na gani daan kay gi-ferment nato samtan unya karon ang himuon nga while gapato ta sa ginamos no kay awara na siyang gipato gipas strainer magama pud ta og kanang turon nga saging kay palit man kog usa ka sipi oil nagtuba guspa tuba nagkuan man sa mama og kanang saging nga gan hilaw man to nya nangita mo kog hinog so nimpalit na lang ko nya karon gilukot tanon daghan jamo mangutana na og tutorial kuno unsang paglukot kuno og kanang lumpia wrapper lay kuno pinahugot gut on ra jud mo na jud kanang mura kag nanuli di ba nya karon gi-prepare na pud ko og kanang lain pud jamo og turon ra ipastax mura boring jamo no so mo nang gagama pud ko og kanang panakot kay awan ni siyang kay gihugasan naman og mimis no so mura kog magkinilaw ba lami man ni siya ang murag akan nimo kay wa man ni siya kabukog-bukog mura ra kagagama jud og salad onya gipirito na no ang turon nya pagkahuman na no perfect jamo jud ang pagka brown nara jud imo jud ang pamation jud na mo iban kay masunog so kinahanglan timingon ra jud mo na nya pagkahuman na awang gikamayan ng oil gipamelt na ho kay dili pa man gud jamo tamis ning saging kay di pa ba jamo ni hinog so awan ni siyang gikamayan gi-coated with the sugar coated with the melted sugar kay para nay tamis unja atoan ni siyang garnishan dayon dahon-dahonan kay aron pong appetizing tan-awon di ba patung-an nato ang kinilaw nya giputan mo og pan sa kilid unya turon di ba mga unat na Batsok na lang ni. Sagbot ka na. Kapil na. Ang mundo mumupuan. Sunod ito bitaw ni hatag na tong binhi ro bago. Sunod ka na mo dinatag. Kana rin katod. Kasi yun, may kasing gamay. Pani Daman ini ka. abulan.
Pag human nilag pang snacks, nag-treasure sila dadyon, so kadali jud ni sila kay gadagom jud ang langit, murag kabundako na jud ang uwan. Unya mabasa lagi ning humay, so man pag human lag ka ng abis, gi-treasure nilag dali-dali kay para mausa ba masud nilag sako. Unya pag human ana is katong awang gipato nga mimis ganiha, gitakos na nun isda kay para mabana-bana nung pila ka asin ang ibutang kay sa 5 ka takos ka baso nga mimis nga matakos nimo usa po na siya kabuok nga baso nga asin mo na siya measurement 5:1. So mulapas gayud na siya og 5 ka baso, aw ikaw na bahala magkuan mag-divide kay buong ka kamo divide di ba? Unya karon wala na siyang gibutangan og kanang fish sauce kay para murag nay kanang extra flavorness wa di ba? Unya karon gipato na pud ning bulinaw kay mo na pud ni sunod na hong kanang agamuson di ba? Nindot ba za mo ni siya gamuson kani humot jud ni siya mo jud ni siya kanang pangginamusay jud ni siya pangginamos man pud ang mimis pero kato jud siya mas the best jud to siya og kanang humot di ba? Ang mimis lang lami jud siya kanon kay wa jud kabukog-bukog di ba? Yung paghuman ana nahuman na ni hapon na nino nahuman na sila og kanang tracer sa duha ka luwang man to siya gi pangkuan na to gi pangkuan ng dahon gisudang sako kay ibuwad na po to sunod nya karon gi prepare na po ning mulmul katong hinatag nga sa merkado kay gatanaw-tanaw lagi kus isda kay diwa koy plano mo palit og isda lagi kay ang plano kay kanang karning baka og kanang sanito karning baka og sanito ang gipalit na ho gulay ya gitagaan mahinung kog isda kay sige kuno kog labay-labay kuno di kuno kumpalit yatag na lang kuno ang So na curious mo ko kay syempre wa ba sa buko kay bang sa lasag mulmul kay ang mulmul tinabalor man sa amo nya karon sunod na nga lutoon is kuan ni siya sa gimension og ganiha nga mga matikdan og nakatunan no sa laing bansa awan ni siyang i-apply karon ba di ba? So magluto ko karon og beef loklak so gimarinate ni sa una sa oyster og sa soy sauce unja awan na pong gibutang balik ang kuan ang ginamos di ba? So gimarinate ra no to siya mura na siya beef kanang beef stick sa atua pero beef loklak tawag ani sa Cambodia kay Cambodian dish man to siya. Unya gimarinate ra to siya ahos mga seasoning nana yawa ra na siyang gi-stir fry sa kaha. Unya pinakurat ra jud ni siya nga pagkalutoa kay humukod man gud to siya nga karne. Unsa dapat humok siya og resulta ni magluto kay itunlo man nato ni siya sa lemon nga ay pepper mo man ni ilahang signature dish pud adto. Unja so gipakuratan ra na kuan kay og the more nga ma-overcook manggod ang tawag aning ang karne mura na siya masagi na siya or magahi na so gipakuratan na jud ginana inana ra ba di ba? So mga on na ta and that's it di pa and that's it kina pa mo sunod ani itadakimasu done. Minsan na rin, paniod to na snacks. Abot-abot ba? Itapi niya may luto ang Cambodia. Dami ako jud kinahanglan naman ng mga biwa mo. Snacks na mo. Snacks na mo. Eso na mo. Ayan. So pagkaugma na continue gyapon sa pag-abis nya gadungag nas mamaog ka ng saging kay para pang snacks siya og alas 10 sa buntag. So wa na ko galuto og kanang pang snacks ani kay nakadungag naman siya. So mag-prepare na lang ko karon og para paniudto. So ang lutoon karon is pad krapao. So dish ni siya sa Thailand nga na order na mo nga murag gilamian jud ko adto sa nag-research ko unsaon. So first no nga gibuhat is gadukduk jud ko og ahos og sili kay mo jud ni siya magsilbing mag-base para maghang jud imong pad krapao. Nya karon nag-slice po ko og batong. Unsa nag-mix na ko og kanang iyang mga timplada, soy sauce, unja oyster sauce, fish sauce, di ba? Nya mix ra nimo sa murag gibutangan man siguro puro na siya kamay. Gibutangan ba no? Ay murag wa di ay. So first natong buhaton nato anis igisa nato ang katong gidukdok nato nga ahos, unya isunod nato ang katong giniling nga wa na hugasi kay mo reklamo nang gihugasan man ang giniling. Nya karon gibutang na nato atong gi-slice nga batong ug katong sauce nga atong gimix nya gigisa-gisa na siya hantod nga mo og mulasa na ganin natong gisos nga gibutang nato. Butangan na nato na og hamutan. Basil ba? No so mo ni siya murag mo complement jud sa imong lasa nga molabas na jud iyang kahang murag ang hamutan mo mo hagit sa kahang sa kuan mo ni matikdan uba hagito niya ang kahang gibutang na ho so pagbutang no sa hamutan ana pa jud siya ning labas ang iyang kahang di ba? Nya karon para masundog na to ang gi-order no sa Thailand naglingin-lingin jud ko ning luto kay para ingon og nas restaurant ba di ba? So gilingin no nang lutoan na nya gipalibot na ang sili mura ra ko pud siya giniling nga gigisa inana pero ang kalahian lang jud ani sa lasa jud siya naglahi kay gibutangan no siya humutan mo jud nakalahi ni siya. Unya ato pong parisan og kanang mangga di ba? So mga una tay tadakimasu. Aw di ay sawadika dito ay sawadika. Dali na mo bran. Ani ka to. Okay, Thailand po.
Sibaw. Udah. Nana tong Thailand. Kuman mo paniud to nang una po sana ko iluto no pang snacks kay magluto lagi ko kanang lumpia ang sud niya is mashed potato sa murag boring ra man po ni og kanang lumpia ra bitaw sumo nang kauna ko nga magama di kog papaya salad which is Thailand dish po di siya. So first na to nga buhaton na to ani is ato ani siyang slice nga patag-as o inana na siya kay para dili na ka maglisuran pag imo pa na siyang tungaon. Unya di na ta malisuran na kay di na ta magbanggod-banggod di ba? Ya karon butangan po nato ni siya og carrot sikat jamo jud ni siya as in like one of the famous dish sa Thailand ang papaya salad unya ganahan jamo jud ko ani usa sa ang ganahan nga gi-order. Unya karon ato na pong lukuto ni atong gimash nato nga potato so wala na to timplahe kay ang maglasang ang magsilbing lasa ana is ang lumpia kay parat basin nato ning lumpia wrapper no. Unya wa may lasa ang mashed potato so mag-mix na siya unja. So first nga buhaton nato ani sa ato ang papaya salad is magdukdok na pud ta og kanang ahos og sili kinahanglan jud mo siya dukdukon og taman unya butangan nimo siya kamay wa man tay palm sugar good so mo nang kamay na las ato anya gibutangan to na og kanang lemon ginamos fish sauce unsa i-mix na siya nya butangan nimo og kamatis nya murag aduk-dukdukon kay para ang katong iyahang lasa musod jud sa unod char musod jud siya nya i-mix nya syempre jamo mo gunay secret weapon dito sa Thailand good dapat na kay dukdukan nga mako nya mo koy dukdukang mako so mo nang galisod kog mix so gi-mix na lang na siya sa bowl nya pagman na is giprito na no ag katong lumpia unsa mo na to siya luto na o di ba nya i-plating ra na to na ako rin mo habhab ani karon kay wa may trabahante wa may nangabis kay wa sa nang paabis rong udto kay kahuanon man kay gadag-om sayang pud lagi og mga bis sama na mga na ta and that's it this is Miss Cynthia. Ano ne? Wala pa kanan? Dili saging. Wala mo suri-suri po na. Wa gud kay patatas man na. Patatas. Sanguran di man ka-recognize og patatas og Di mo bitaw sa klase pod. Kamuti tamis man. Sabi pod. So mo nang busod man anang. Wa din mo pa ka nagbuntag uto hapon, buntag uto hapon. Nagtuwaan. Buntag uto hapon man na sila pakanon. Pabuntag buto hapon din eh. Kuan. Murag twice a day dai buntag ug hapon. Halage. Unsay mag-comment mo? Posting. Kahit ras atsaw na to, lamian, may tamis, may hang, may parat. Murag, daghang klase mga tagamtam. Ang ahos Muna niya. timplada sa Thailand gana sila. Uga nimo? Kay so gitawag siyang uwak kay daghan pong uwak. Basta hapon, tibok. So kaning mga uwak ani manguli pag uwak. Muli ito uwak. Uwak, babilar. Tinod lagi ran. Hindi na mo. Sa katutong dire, murag den istorya. Yara nang Den istorya lagi namatay lagi ang bata uli ka